kamusta mamong tanan? Ako nang hinaot nga naa ka mo sa maayong kahimtang karon. Samtang nagsudong mo sa akong hulagway. Hulagway nga bago pang mata. So, humanaman ko og himo og pamahaw para sa humungaan sa sunoy. Dayon, ang iyang taod-taod mga 10:30 kanina pod para sa piso. Muni ihang diet 5 ka buok itlog. Di ba? Dayon, okay na to na plaster na nako dito ang pamahaw sa himungaan. Manasab ko og kuan ka ng kill the light. Mana ko kill the light mabuntag kay killer man ko, killer og suga. Dayon, karon maghimo na sa kusanta magpaabot ko sa oras nga mamata ang piso. Schedule naman gid niya mabuntag alas 10:30 ang iyahang pamahaw. So mintras naapay time nahala paning kamot ulipon kay ang mga agalon naghagok pagid intawan ang kamot aning kaon diya magluto kog itlog akong kuanag sibuyas bombay o kamatis. Luto ka pamahaw. Iparis sa ilang pan diri ganahan mo kay paris mo. Sarap ko maghimo nga naani. Nya rag makakuot ko sa akong kigol. Tapuan man ko kanang okay na sa akwa kape. Buntag. Usahay mabuutan ko, mapugihan ko. Magluto ko gipares akong kape. Kaya di masad maayo nga kape ra gyud, di ba? Gitag pamagi ani nga natay ipares. Samtang libre pa ang mga ipares. Ang sana lang ulit tas bukid. Isang kape na lang siguro maglogos. Agoy Ginoo. Di ra bagid makumpleto ang adlaw kung way kape. Yan hala. Dan sa ako sa aning kumukon siya. Ara. Sibuyas ra gud sibuyas bombay ra gud kamatis. Lamig sa ni siya ipares sa kuan, kanon. Yan na ay katong dahon sa hagunoy. Na akong asinan. Amo day sili. Absin sa tag sili karon kay wa na. Kuan di man good fresh. Sa nakasimana ni ilahang mga timplada. Ngawon ko ani ilang mga timplada. Magpangita na ko ani uli ba. Bisag lain-lain klase hala. Ay di ko ani kay nasila timplada nga saron. Sabtan pag ilok sa ba. Di ko ato kanilang lemon powder, coriander powder o turmeric powder ang ako ang gusto. Dayon na amay kuan da diri na ay chili powder tama na to. Chili powder o black pepper. Black pepper. Ano to black pepper. Tara. Okay na. Ngayon sa nato gamay maghatag itlog. Magkahuman. Itlog sa katawhan. Ibanig ang itlog. Sige. So, sa kasimana, 3 ka tray ang mahurot. Good for 7 days only. 3 ka tray. So, yun na naman na. Grabe, makapangitlog. Sani? Grabe, makakaog itlog ang mga tao dire. Diha sa ka.
ka magdali-dali, aron di mo ang kilig ug kalamig. Kay basin niya ikaw mapuan, ug ako imong biyaan sa tago. Tulog kabog ako Di ba namahaw tong agaw na ko, magkapira man ko siya. Naman siya dito ipan nga katong toasted na bread. Wahab-hab ko esas. Hab-hab tan ito libre. Diara. Ingon naglapok. Pero lami siya. Tangani mo sibuyas Bombay, kamatis. Lami purog na ICD. Pero layot na among sili nga layos na ba, di na fresh. Lami itong fresh kay tagugtob. Agay ginoon ang sana napisik. Sa tagong magilakanyag, way kasambungan, dili ta magsaban, nga uyab nagtangduha, paasif lang sa mura lagwala, isikreto talan. Sakit akong ngipon. Hain man tong pa nilang bining lagpat. Diya nga mong mga pano. Ang pan diri butang freezer. Sa pagkaanak. Baon. Sa ba na eh? Gahi. Kita masa basig nasulog na to kung di tas ang hastila ni mo Inday. Dirampan. Ay Ginoo. Hala, piti-piti na. Tabang, kabaw. Temsa. Okay. Ala. Pagka-perfect ba? Pagka-perfect ba? Kaya nasunog-sunog ang kamay. So, baon na nato ning pan. Pwede man siya microwave food, pero microwave is not good for our health. Yeah. Because of the anong tawag diha? Iyahang basta dili maayo nang dinhinan di sad ni maayo ning kayo sa gasol, pero mas labaw di maayo kung di ta mukaon. Nga bahala na diha. Lami gyud dito sa ato sa bukid, kahoy ba kadto may organic ka ito. Bahala gatuwad-tuwad gagay wa mi abuhan do pag uli nako sus. Tuwa sahog. Tuwa sa yuta. Adto sa yuta ko galuto. Halang tuwad-tuwad dayhot. Pero lami kayo ang resulta ba kay kahoy organic. Mas lami gid kaysa aning kayo sa kuan. Gasol. Nahala, hab-hab na ta mga bay. Diara. Hab. Trust na ay time. Kung ngipon sakit kay kung ngipon mga bay. Diari upat kang ngipon. Nagsugod og kuan babangag na unsa man Mahurot naman atong ngipon diri sa kuan Middle East.
Nya nag-ingon ko sa akong amo nga sakit ba akong ngipon mga bata upuan kanang excuse me. Uy, Ginoo. Ingko nga sakit ba akong ngipon mga bata og kaning kuan dito magpaibot ko kay kadtong nagpaibot ko atong miagi nga kanang lahi man ang giibot kadto manguway bangag. Ito giingnan to nag-ibot dentista ko patanawa daw ko ana imong giibot bi kay mura magnapa ang sakit dawa di bangag niya nagpalusot pa sila niingon sila nga kanang na ang bangag sa sud da wa na ko mahimo ikuan ako sani ipaslak na ko og utro sa kuan kuang papangig wa na mahimo mga unta. Kita diri magpa-hospital usahay makarealize ba ko nga porkit ba kanang mga ulipon rami diri sa inyoha nasod dili ninyo tarungon og kanang entertain di niyo tarungon og unsa may problema sa mga katabang anong nag-hospital makakuan ba ko nga unsa man ni sila anang ba ni sila yung mga katabang may hunahuna unsay matanaw nila sa atoa trapo na gid ilahang tan-aw sila gakuha nga tawo sabta ba ana unta ang mga tanang mga mananambal manggagamot doctors nurses and everything wala tay piliun nga tawo ba equal bitaw ang kuan paglantaw. Usahay maglagot ko basta nga hospital. Lain kay tinagdan nga unsaron. Murag ray sana yanuhon ra ba? Lahi ra kay kung kuan na galo na. Kung nga okay. Ana na lang ko okay. Ano mahimo? Nya karon anak ko sakit kayo ba? Di ko makatug mamukaw ang kasakit. Kay siguro gasugod pa lang og kuan bitaw gangulngol. Dayon ingon ko sa akong agalon bayi ngaan kung nga mga bata magpaibot ako gyung ikuanon nga maugid ni ang bangag kay niingon ko nga kanang lahi ang giibot niya siya kay iya bitaw gyung gi-insist nga dili ingon ana ingko nga unsay di ingon ana nga ako nakahibaw ko sa kong kagulingon nga ang giibot walay bangag ang katong naibangag nabilin na diri ang naibangag na diri usa na lang kabuok tuwa dito sa tumoy ang ingon siya nga naman nga sige mamagsakitan og ngipon wa mo inom gatas atong gagmay pa mo na maglugos magamig pait bugas gatas ni hinuon ana sa iya ha nang mangaon gay mi usahay kamuti ra balanghoy siga yang mata hindi siya katuo ba ana ako kamuti balanghoy lutya diyan sa man ang lutya unsa to kung giingon ay mga kuan ra ba kanang mga root crops ra anak ko sa iya ha among mga pagkaon dayon saging sahay isagol na mo sa bugas nya among bugas kay dili humay dili para sa inyong bugas diri mau bugas kay mais ano siya ha gatas sa among nanay di man sila magpatutoy diri ako dito rami magtutoy sa among nanay anak ko maudaw nga guba na ang ngipon kay atong gagnay pa daw kuam may tutoy ko nga mas makalig-on man gayon ta mas makalig-on man gani hinuon ang tutoy sa ay tutoy ang gatas sa inahan mas makalig-on hinuon sa ngipon nga kita ninyo kung ikaon Ramay, surbad na ang pamahaw sa ulipon. Ka-survive na niya hantod unya. Hapon kay unsa na oras makakaon niyang hapon.
Mas 4 o 5 na. Babot naman dyan kaon. Usahay, di ko kagwanta, gutom na kayo. Diskarte ko pagkaon niya. Alas 2, kaon ako. Nakasayo na ng alas 2. Masa ni, nag-chat na ko gabi Miingon siya nga, bay, taga kuan ba ka bay? Taga salay? Ana siya. Ingon ko nga, manadapit. Ay, ingon ko nga. Adi, nag-reply to si Admin Charlie kay naka-automatic reply man ta diha sa hindi kabgab mag-chat mo diha. Automatic reply ang katong message nga akong giset para kang Admin Charlie. Siya na nag-fix ato. Ganun pagkahuman, nabasahan ako, tingala man ko nga daw siya ituyo na ko importante. Pag scroll down ako sa akong screen, hindi na ako ituyo man good niya nga importante. Bali ni nag-ingon siya dito sa reply ni Admin Charlie. So ako po natinga po ko unsa ka aning tuyo, ano nga nang importante. So gi-update na ko yang message. Gan kay messages na gid diha, sorry kay kung ma-reply, pero everyday mo-reply ko diha mga 20 ka tawo. Dayon diri pud sa YouTube bahin-bahinon na nako kung oras kay di gyud makaya tanan. Dayon sa ako ang Messenger sad ug sa mga comments. Karon di ko maka-love sa inyong mga comments, na mag-alangan ko mag-reply sa inyong mga comments. Kay di ko maka-love kay kuan ko ba kanang saingan ani? Nang naka-block ko sa comment reaction. Siguro sa daghan ako sige bla bla matag adlaw. Block ko ni FB. Pero maka-reply ko. Kita na ko inyong mga messages. Salamat kayo, appreciate na ko tanan mga messages ninyo, mga comments. O sinsahay na kayo diha, nakita na ko diha ang unsa kadaghan ang mga comments, shares, loves and everything. Diha na ko nakita kung unsa jud ko ninyo ka love. Ang gara ba siya no? Yung salamat kayo sa mga tanan. Sa mo lang aging inday. Dayon asa naman ta? Alagi. Di siya abrihan ako itong kuan. Kanang yang message. Ingon ko nga. Pagbasa na ko dito, ingon siya nga, taga-salay baka inday kay naamang di problema sa akong mga igsuon. Kanang gusto lang ko nga mga anak ba. Linin ko nga, wa man ko ka kuan anang salay. Karon pa man ko nakadungog ana. Lugar la. Siguro nagkuan lang ka kanang sani. Basig kaparehas lang to na akong nawong anak ko. O kaanggid ba ana? Kaanggid lang to na ako. Yeah. Ito. Okay na to. Ni-reply na po siya nga iyahang mama ko nung mulargahay. Sunod si Mana, siguro, diri sa Kuwait. Tinuod ba daw nga kanang ako daw nagkuha sa iyang mama. Hindi ka kay iya dagi mo na iyang mama. Kisa nagkuha ni mama sa Kuwait. Hindi kabkab kuno. Kung hala nakuyawan ko kung hala. Kadlok ba ana ay anak ko sa iya? Kadlok ba ana ay wa mami nang inahanglan dinhi kay di na ko mo rekomenda sa mga tao diri kay maunsa mo diri kanang ako mo ibasulon kay nagrekomenda ko diri one time kani ako igagaw ako nikipaso diri kay lagi maayon kay sila nga pagkatao ani lang yung bag-o nagka-problema kay tungod sa ilahang mga balatian so nagbago gyud ang ilahang mga batasan tungod pud siguro sa mga pag-inom ba nila nga mga tambal ako nakasabot ko ana pero unsa man gud sayop sa akong igagaw unsay mga kuan mga sayop din ha ako may basulon ako dayon iyang istorya ingon ana ana dayon so okay lang to sa kuha kay bag-o pa man ako lang pong istorya ng igagaw mo na mo to dayon naabot na lang ko sa katuig sa agwa lang gihapon gibasol di nagkuan ako nag-istorya nako sa kung amo ko nga
Inko sa iya nga, whatever your problems with my cousin, you have to tell her directly, not on my face. Ano ko sa iya ha? Because she's 1 year already, she know everything what to do. Ano ko sa iya ha? Dayon, you have to tell her please directly. Ano ko sa iya ha? Kay tanan I do everything already to train her everything. Ano ko sa iya ha? She knows. Okay, sa mga tuig diri ako ra usa. So, nakaibaw na yun ko sa tibuok balay. Basta dako ang balaya. Sa ang pag-manage sa mga oras, ana. Kamot gapon. Then, sugod ato, wala na siya nag-complain din sa kuha. Dito na sila. Nilanay na. Kung nga, dako naman na. Kung igagaw, na naman ay kuhaan saktong nahuna. So, dito na lang kasi iha mag-istorya. Dito na kasi iha magprangka na ko sa akong among bay. So, kay lisod na kayo ba kung iinan siya. Nga, nitabang ra ko sa inyo ha, o sa ako ang igagaw as well, na magkaroon og trabaho. Dayon sa inyo hapod, labaw na ka kay nahanglang gid niyag assistant kanunay. Labi na maglugos og suot na yung medyas. Tig panawag usaron. Nya, mga gipanawag tos Mindanao siya to Visayas. Di magdungog. Labi na karon wala intercom, wa pa nila gipataod. Di para tong napay intercom. Unsa kinahanglan hala tawag ra. Tanang suok diri dunay telepono magdungan og pang buring-ring sakit sa dunggan. Ug mo diskarte kag tuog na suok sos, mabungol ka kay dungan ang mga telepono. Ilang idungan og ring kay sa kabawog asa mi so nagdungan og ring. Kaduhang pan. Nga pan sunog-sunog. Hindi mo ito. Iyon ko nga. Wa man mi diri nang inahanglan. Anak ko, klaruhan na imong mama. Kay ug maunsa na diri. Basin ako'y basulon. Anak ko sa iya, klaruhan na pungutan-an na og tarong. Dili ko gusto nga kanang sani. Unsa na imong mama diri nya iyang iingon nga ako'y nagkuha na Ginoo ko. Ko. Tarunga lang. Ko nga kuan wa man mi diri nang inahanglan. Dayon sige kung ingon sa kuang video nga ayaw na mong panganhi diri, gawas na lang kung naamoy kaila direct hired mo ug pero agi gihapon mo sa agency parehas ani akong igagaw direct naman ni siya kay nana ba siya amo ana pero agi gihapon agency para legal gid ang tanan nga may kaila na okay pud ang kahimtang dinhi na okay na, may problema na pero wa pa mo kay baon sa inyong kuam sa inyong kapaingnan din ana siguro ingon na ay na lang mo ani kaya wala di lalim di sayon din gyud ang mga tao isud kisab to labi nag magka sus manggimok ang bitok sa ilahang utok sus Ginoo ko lami panumbag og kuan lami ipanumbag aning simento diri mo sa imong kalagot na di na nimo makuan sa ilahang atubangan ay kadaprin masib pangasaba ni suok adi masabdan man nya tiabaw na lang ka sa daplin imong ka hiubos ana untun tinga ko nga man ya ko amam mami din silang hinahanglan. Ayaw di na Ginoo. Istoryahan lang saka bandihadong kuan. Kaya magunahuna ko no. Mingawan ko sa atong kinabuhi sa unang panahon bisan pa man sa kapobrehon. Wa may samok sa unang panahon. Ay basta malinawan kayo. Huwag yung mahilabot. Huwag mga chismosa. Huwag yung dunggan na mga chismosa sa una ba?
May pa ko mga grade 3, grade 4, sus malinawan ka. Mami radyo. At mi sa silingan. Nya, silingan kay kining nabay patawan na ay kawayan. Kawayan ang kuan. Bangko. Mawa. Ang mga balewa naman pantawan. Hala diretso diha lubog. So, nahala diha ra mag-uban na tanang katug. Ito. Malingaw mi paminaw aning andumanon sa kaawit ug kini ang akong suliran. Dali gyud mig kaog pa ni udto. Lawuy ang sudan. Dahil buladra na. Bulad. Minamos. Pero lingaw na kayo. Malinawon ba? Why samok? Why? Nahala, madugay na dito pong ko atong kawayan. Bangko. Namahit na dayon. Gipaak na dayon mong purol dito. Apil pampantli sa kuam. Mga lansang. Nigtindog nga buslot. Kaya kaniging dugay kayo ang suliran, dugay kayo ang handumanan. Sunod. Nadugay na dito lingkod. Tapos mina, mahingutaan na yan. Lingaw kay ba? Usahay, adun lagi pugyud po silingan. Lungag kamuti silingan, lungag sagyo. Lingaw, may problema. Laka. As taas naman akong yayaw dahil. Uy, magkuhan na ta, isa ni, bumburadyo na ta. Hello diha sa tanang taga Bohol. Gikan kang Ellie Woods with love. Kana bay, may na bay. Kay tanan nag yung taga Bohol. Way mahay ba? Na apod na sila tanan kay tibuok Bohol naman. Hello daw ninyo diha sa sarang taga Bohol. Gikan kang bay Ellie Woods with love. With love pa. Hello usab kay bay Paula Latifa Tirol. Hello din mo ba? Salamat kayo sa imong mga komento. May tungod sa atong ahos. May tungod sa ahos nga kanabang dugay ka makatuog. Magbutang ka sa imuhang kuan, lawom sa unlan dayon magsangag sad ka og ahos na ma-brown gamay. Dayon mo dayon butangan og gatas. It's either powder, pero imuha na itong i-mix daan para, or liquid, para maliquid siya. Or kung naan na mo dihay gatas nga liquid, pwede sad. Inunan nyo, ayaw mo matug. Effective kayo siya. May kayo yung tug, yung pansin. Nga ako kay, kamata-mata lang ko kay, kanilaging ngipon, nagngulngul, nga labad sa ulog hapon. Murag gipikas akong hapon, lain akong pamati, mahilantan ko ba. Ito nga, inom tambal dayon. Hello bye, Christine Almanzor. Lagi. Ginoo ko. Bye, Gay Galvan. Hello ning bye. Gay ba ni o Gay? Hello kay Nanay Olga o kang Tatay Fred Ferves. Hello ninyo diha nay. Kay bye Luisa Sala. Hello. Kay Simply Fun Trip. Hello. Kay I am Genitos. Hello bye. Kay Angelina Andakig. Kay Angelina Andakig. Kay Icarga of Lodor. Alyukem. Dara sus Ginoo makabos ni. Icarga of Lodor. Alyukem. Hello. Hello ni mo ba og sa imong mga friend diha nga sila Grace, Michaela ug kang Renz Comedia. Hello ninyo mga bay. Daghang salamat. Kay Snooki Bacos. Hello sabay. Ug sa imong anak nga si Zia Bacos ug diha sa Cebu. Sa mga Bacos family. Sa tanan nimong mga sister. Nga naa sa Abunok, Cebu, Pina Lastimosa.
gikan kang Bay Snooki of California. Hello sab kay Bay Alma Carman, kay Melissa Singson. Hello nimo Bay kay Dolores Jubita ug sa imong tatad family diha sa Laguna. Hello ninyo diha sa Laguna. Salamat kay ninyo diha mga Bay. Daghang salamat kay IB Bing og sa tanang hello nimo Bay IB Bing og sa tanang taga Barangay San Pedro, Panabo City og sa bagong kapitan daw diha. Hello daw sa bagong kapitan diha gikan kang IB Bing og sa tanang pamilya ni IB Bing sa Purok Barakuda. Oh, hello ninyo diha. So, maura to ang akong nakopya karong mga buntaga. Ay, ako niya abhab mong higala. Nahurot na. Sino, susuryahan lang inday. Yang isalamat yun yung tanan. O, padayon lang kita sa atong mayong tumong og tuyo. Tara, nangatagak. Tinis kalibutan. Bahalag, bisan usap man kabugat ang problema nga atong gipangpasan karon. Smile gihapon ta og madasigon nga makigbisog malimbasog alang sa bayong ugma ug sa kauswagan sa matag usa nato. Kaya nato ning tanan. Wa man gyud tawo ron nga way pagsulay sa kinabuhi way problema. So iya man jud tag problema sa kinabuhi. Ato lang nang isalig igtugyan ang tanan sa atong labaw nga makagagahom. Kay nasayod ko nga tanan niini dunay tumong ang atong labaw nga makagahom sa matag usa kanato. Kung unsaon nato pag sulbad og para pod makapamalandong ta sa angay ug dili angay buhaton. Basta kay padayon lang gyud ta mga bay. Salamat yung tanan. Ang maura to kinang yung day kab yun ang usarang maestra sa Facebook. Nga ang Facebook himong radyo nga dian nabumuradyo na po din niya apil na sa YouTube. Dahil salamat yung tanan. Congrats diay natong tanan naka 10,000 subscribers na ko. Og tungod og alang kana sa inyong paghigugma, pagpangga ug pagsuporta ngani kanako. So daghan kayong salamat. Bye bye.